Kung kagahapon konbiktado siya sa tulo ka mga kaso, karon si Juan Fernandez abswelto sa kasong direct assault. Alang sa dug detalye, dunay live update si Luan Mirondina. May Bob, human sa sunod-sunod nga pagkakonbikto sa mga kaso nga giatubang, nakaginhawa gamay o nakapahiyom gamay ang kontrobersyal nga anak sa kanhi Talisay City Mayor Soc Fernandez nga si Juan. Sa 11 kapahina nga desisyon nga giluwatan ni Judge Pamela Baring-Uy sa MTCC Branch 6, nahukman si Juan nga acquitted sa kasong direct assault. Kini human mapakyas ang prosecution pagprobar nga guilty beyond reasonable doubt si Juan. Wala usay giluwatang pronouncement ang huwes sa civil liability ni Juan tungod kay matud pa walay igong ebidensya niini. Sa wala makasubay ni ining maong kaso, nahitabo ang insidente niadtong Pebrero 6, 2011 sa alauna sa kadlawon dihang gibanggaan sa auto ni Juan ang L200 van nga giluwanan sa mga sakop sa Regional Special Operations Group pinanguluhan ni Police Superintendent George Ilanan aron unta ipatuman ang warrant of arrest sa kasong malicious mischief nga gi-issue ni Judge Mario Manayon. Ang hepe sa pulis kaniadto sa Talisay City Police Station nga si Police Superintendent Henry Biñas may pahibaw kang ilanan nga ana si Juan sa konsolasyon ug padung kini sa dakben sa Sugbo aron makikita kang Greco Sanchez. Giatngan sa mga taga-arsog si Juan sa may Ayala Access Road ug dihang ilang na corner si Juan ug nagpaila sila nga pulis giingong gituyo ni Juan pagbangga or pagdasmag ang L200 van sa mga pulis aron siya makaiskapo. Bob, atong isuwayan pagkuha ang reaksyon ni Superintendent Ilanan kabahin sa resulta o sa desisyon sa maong kaso. Apan mato niya, iya unang basahon ang kopya sa maong desisyon, una siya muluwat og pamahayag. Ug so far, Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? Thank you so much, Mai, sa imong live update.